Hi guys, kuyugi mi karon sa among pinakasad nga moment. Kaning higayon na unta damgura. Diri na mo nabati ang sakit nga kamingaw ug kahiubos sa usag-usa bisag kami pa. Kining oras sa alas 11 sa gabi nang lakaw mi para ihatod ko niya. Ako gyud siyang gidala bisag ang kwarta maumaora. Gikan tungawan to dapitan is gihatod gyud ta niya. Kay lagi palangga daw ta. Lisod man himuon pero kailangan buhaton. Ug sa dugayng biyahe nihapit mi og tindahan para mangapi. Nay mga butang nga imong gustohon pero dili ihatag sa panahon. Ang kaguol gaduol kay dili na pud namo makita ang usag-usa. Ug dili na nato dugayon kay mauna ni nga time nga maglagyo mi duha. Sakit man paminawon pero kailangan buhaton. Sakit man kaayo pero daghang salamat sa inyong kaayo.